Hi, hello. Karon nga atong recipe na ko isa ka buok ulo sa isda dani. Sobra niya to ang paniud to na mo ato isang adlaw nagpainit kog tubig dinhi kay ako ning himuog tinula. Tinula nga with cabbage ni siya. So mag-slice ko din og cabbage kay mao ni akong isagol sa ako ang tinula, mao ni akong ipanghampol mga bayat kay aron malami-lami ang atong tinula. Dayon mag-slice po ko din og atsal. Kaning atsala dili ni siya halang greening atsal kay mao ra gyud po naa sa amo ang ref kunuhay. Dayon mag-slice po ko din og onion kay aron magbaho-baho ni sa ato ang tinula lagi kay aron malami-lami pud panalagsa ni ato ang recipe lagi. Then okay na ni tanan, nagbukal-bukal na niya ako ang initubig diri, ilunod na nato ning ulo sa isda. Ambot og unsay ngalan ng isda, basta isda ni sa tubig mao ni isda nila diring pinakalami kuno nga isda. Di ilunod na nato ng onion, dayon ang atsal, dayon isunod nato ang ato ang cabbage. So karon pa ko nakabalo nga ang cabbage jay pwede din ni mahampol sa tinula. So butangan lang nato na siya dinha og asin, dayon human ato na ning haonon mga bayot kay luto na niya to ang tinulang isda with cabbage mga bayot. So lami-lami gini kay karon pa man gyud ko nakabalo nga inanion din ni pagluto dinhi kay ug unsay naa sa ref namo ba moy ako ang iluto-luto. Ako ra gud po ning imbento og luto-luto nga butangan ako cabbage kay wa man koy lain ni hampol, wala poy kamunggay diri, walay likway, mao ra gyud po ni. So lami kay ni siya i-partner sa ato ang pan mga bayot. So mao na niya ko ang paniud to karong adlaw. So mao ra to, daghan salamat sa paglantaw and see you next video. Babu.